sa gabi. This is Tuesday True Confessions. Chikibay 1041. Once again, na-upload na ang Night Kutaw question ako sa YouTube channel. Please search lang dito Master Poppy or Kutaw question. Pwede po din nyo dito. No? Salamat kayo sa mga nag-subscribe na. May na lang para mag 1 million. Hello, caller! Hello. Hello! What's your name? Hello. What's your name? Amor. Amor nga. Ulitaw og tingwag. Ulitaw sa una dalaga na karon. Ay. Ila edad nimo, Amor? 21. 21. Amor, unsa may problema sa 21 years old diha? Taga Cagayan ra ka? Oo. Nagtrabaho na? Yes. Nay car? Okay, basin pwede to si Kiken mo back ride sa imong car. Mga single ra ba tong mga nagmahal na saktan, pwede sad mo kabit. Pwede mo kabit sa imong car? Bitaw. Sa compartment. Unsa may kuan? Unsa may problema sa isa ka 21? Problema ni imo or pagawas lang nimo imong kuan mga kaligut-gut diha? I have this partner for 2 months. Oh, it's English. Wala gyud kog English ba kay o kasabot ba? Stay sa isa ka house and then Ay sa kusgon sana ko. Hinay kayo imong kuan nag loudspeaker ka? wala. Sige, akong pakusgan pag yun ni. Grabe, bulhot na yun ni among kuan dani. Sige. Anyways, sige. Sa to? Nagpuyo ko sa isa ka house and then there are lots of issues. Si imong partner? Yes. So na kay partner nga guy or unsa man siya, gay or guy gap? Guy. Guy. Straight siya, straight. Oo. Pero nahimo na siyang partner nimo. Oo. So does it make him a gay or not? He's not a gay. It's not. Okay. So straight gap siya. He has a daughter. You have a daughter? He Siya. has a daughter. Okay. Naa siya'y anak and then Tapos, para ma-undan ka ng issue, he left this place, move into another place. Bigyan niya ang kani siya nga lugar para mawala ang issue, and then, ito siya sa laing nga lugar. ay sa time pa. Ang iyang anak sa iya nagpuyo. Ama ng mami day sa anak. Ang mga siya anak, na hindi ang laing. Okay, pero nasa iya ang iyang anak. Unsa pila edad magdako-dako na? Dako na yung bata. Nagkuan na, nag-school na. And unsa iyang kuan sa imo na may relasyon? Ha? Mangurat basag ka. Ay, pangurat ba? Yan man yung tanan nangurat kami tanan ng ni kuan akong heart. Gabi ko na pura gali ko. Lagi pero dul kayo. Bitaw. Sorry. Okay na. Maka-adjust rami. Anyway, so, So, boyfriend yun mo siya? And then, unsa may iyang mga benefits? What do you mean benefit? Kuan man ka na, boyfriend man mo siya, o niya, naaman siya nagpuyo sa imo, di ba? Oo. Wala na karon. Actually, wala na karon, pero sa una,
Wala na siya, hindi na siya magbayad sa kuryente, ano. At actually, kaning doon, trabaho. Okay, so tinabang nga gyapon, partnership. Oo. Oo. What about the daughter? Daughter? Son? Daughter. Oh. What about the daughter? Asa nang gapuyo? Currently, nasa iyang parents. Okay, so kauli-uli lang siya sa ilang own house. Kaya rin nag-git siya, di na siya mabalik. Lagi ba? Katong time ba? Katong time ba? Katong... Ano ba? Layo man ang ilaha. Okay. So, na siya own daughter, pero dili gid sila, parang weekend lang sila magkita. Actually, lang niya nakita niya ang daughter for 7 years. Okay. Sige, nalibog na ko. Di na lang ta mag-focus ano yan, daughter. Sa inyo. Unsa may problema, Day? My question is, undan ba na ako isa or should I stay here and move on? Unsa may inyong sabot, Day? Dili na gid siya. Unsa man naglayas lugar siya? Unsa man? Tawag balik, Amor. Amor? Tumawag ka uli. Powers ka, Amor. Powers. Hello? Hello? Hello, Amor. Sige. Unsa da inyong sabot nga nung nihawa de siya? Tungod? It was the issue. Issue nga. Unsa issue? Unsa issue? Klaroha ang issue. Naghan. Lagi, unsa gani? Ganito mention. So, mga 5 ka buok issue. More than 5. More than 5. Isa na ang katong iyang parents nga kita mo. Ang iyang mga igagaw nga makitaan mo. Tapos, isa na ang katong unsa kinsa may kuan sa bata. Tapos, ang kwarta. Napoy issue nga na. Issue nga kwarta nga na siya Number 1. Na siya utang-utang danhi. Wala. Unsa nga number 1 kanang mangita siya pangwartahan? What do you mean mangitag ko nga? Unsa lagi pasabot gani sa imong pasabot nga kuan nga nay kwarta nga problema? Number 1 issue is money involved. Wala na ka sa kuan issue sa bias between gay and guy. Sa pasabot nimo nga basin ang iyang tuyo sa imo kay kwarta lang. So far sa imong pagpangutana sa iya unsa may iyang tubag? Wala, dili kuan. Wala sa nitugal about ana. Always man gyud na maingon man gyud ang ingana. Tinuod man or dili. Ningi na nga dili oy. Love to you kay. Dili oy. Okay, so imo po willing pug ka nga mo kuan nga nihawa siya parang sige, hawa dani ana. Nag-away mo? Wala. Actually, we're okay. Nihawa sa because na issues about someone duha. Saan nilikay. Unsa may sa imo, unsa may reason nga anong magbalik pa man mo? Because I love him. Mora. Does he love you? Yes. Yes? How sure are you? Kay namang kay doubts. Naman yun siya sa ako ang side to thick and thin. Nasa sa akong side to thick and thin. Naa siya sa... Unsa? Unsa to? Sa akong side to thick and thin. Ha? Di ko kasabot. Naa siya sa akong side? Unsa to? Yes, to thick and thin. Through thick and thin. Pila na mo ka years? Yes. 7 years. 7 years. Okay.
So na forever ani. I don't know. Walang na, no? Wala na pangutangan di nimo matubag. Wow, good. Or dili lang nimo tubagon kay para lang kuan. Okay, always magyud na nga dili na matubag pero kung matubag nimo na ba yes ani nga. Oh, pwede niya forever. Na ba kay part ana sa imong self? Wala ko kabalo dili. Wala gyapon. Is it because nag-doubt ka or is it because ingana gyud ang life nga dili gyud ka maka sa tawag ani? Dili gyud ka makatag-an kung sa may tabo. Oo. Dili lang gyud nakatag-an kung sa may tabo. Normal. Pero if ever sa doubt kung mangutan ta sa about sa doubt, naa kay doubt wala. Wala. Okay. Dagan nalibog sa imo daw. Dear Amor ang ato i-text ha. Nihawa ba siya, nanangutanan na ni, nihawa ba siya kay tungod sa naa siya'y girl? Really? There's issues. It's not about the girl. It's about the issues like wala sa mga between guy and yung mga issues about money. So, sa imong pagtimbang-timbang, asa may mas maka-better? Kantong iyang paghawa or ang inyong paghiusa? Which is better? Tawag balik. Text lang mo ha. Dear Amor. Tawag balik, Amor. Si Amor, 21 years old. Sa Kadyosa, gikan sa Cagayan de Oro. Amor! Die! Tawag na die. Sabwag na nato ang mga sparkling and shimmering na mga makapa-beautify sa atong world. Amor, 53 na. Siguro, ang kumaingon, no? Siya rin pa yung makadecide. Kay, secret man gud sa iya ang unsay mga nahitabo nga mga issue. So, siya rin makatubag. Di man niya istorya sa ato, di ba? So, Amor, kung naminaw man ka, ikaw ang magtimbang-timbang. Butang nimo sa pikas nga side, muni siya ang mga positive nga mahitabo kung pasagdan nimo siya. The right side, murag isulat nimo sa papel ba? Ang right side din ana, muni siya ang mga positive nga mahitabo kung mag-isa gyud mi. Then isulat to nimo, sulatan to nimo, butaan to nimo mga answer dito. Unsa mga positive pag tuwa siya dito, at least ingani, at least na dili na magproblema sa kuan, at least ma-happy na ilang kuan. Sulat nimo tanan ni maisip. Pag mauman na nimo wala lang maisip dito ka sa pikas. Sulat nimo dito nga kung kami pud magdungan mag-unite pud mi again, magbalik mi. Nakiusa mi kasalain nga lugar unsa man ana. Sulat nimo dito, okay man pero kung sa lain nga lugar dapat ana. Or okay man hinoon kay mas at least love naman mo isa tanan. Nga maisip nimo. Tanawa dayon. Timbang-timbang din nimo asa sa left ba or sa right ang mas bugat. And then i-pray din nimo unsa imong desisyon. I-pray nimo nga ingani mas bugat man gid ni mas lisod man gid nga kung dili ni buhaton mas takan disadvantage na hinuon ana. Muna siya pag-assess. Basahon nato ni ilang mga text ni Amor. Dear Amor, so about sa money inyong pinagbulag, makalibog man ka lisod ka ayo kay wala man gud niya giingon. Lain-lain ang ilang mga rason sa ilang pagbulag, ha?
Dear Amor, ang kabugnaw sa panahon. Okay. Dear Amor, maybe dili lang niya kaya nga iya kang binuangan o pangwartaan. Pwede po. Pwede, posible. Ba't nag-story agad mo, no? Dear Amor, move on na lang, bes. Gaya na sinabi ni Master Pop nga kung asa ka happy dito ka. Dodong Bangkay Denny, taga Upol, greet lang ko sa Kabure family. Huwag kang pangit nga lagan. Pangit na, lagan pa. Dear John, okay ra na kay at least naka-experience ka ang butang. Uy, si John man day niyang gikuan. Sensya na. Si John? Amor day. Dear Amor, move on na lang, bes. Gaya na man naman eh. Para kay Amor, dawata ang kamatuoran nga walay forever sa mga bayot, okay? Si Popoy Dulugan di Ainis sa Bara Opol. Mugi na. Ang sa mga gay manggod, medyo dapat ma-accept na ninyo nga single life. Talagsara magugayo nga naagid mo yung partner. Gawas kung gay pud sila. Talagsara pud kayo nga kanang makakuha og straight guy nga muuban sa ila forever. Unless na sila ma-benefit sa imo. They have to be happy nga kauban ka. Kung happy sila kay naa sila car, na dito gid sila mo stick gyud. Nganong gibiyaan makasaboy, Amor. Tisay di ay ni Master Pop sa Sihayon Tagulwan. Dear Amor, if you feel nga love ka niya, then love kaniya og love pud nimo siya, then go for it. True love does not require any audience, any judge. If you think that you can live together happily, take the risk. Not unless dili naka-happy. Let go, Ashley here. Medyo dili magina perfect, no? Being happy is not being perfectly happy. Sometimes happiness is naikulang, pero happy ka. And kung okay ra na sa imo, makaya ra nimo, maka-adjust ra ka. Katoy mong pilion. Dear Amor, kalibog ba nimo bulagi na lang na? Nalibog na gid sila, Amor. Actually, muto akong advice sa imo. Just for me, ikaw ray makatimbang ana kung asa ang mas kuan. Ibutang na ayo na i-keep lang sa imong self kay mas maayo gyud na isulat nimo para makit-an gyud nimo ba. Mura kag nag-study ba. Mura kag ibutang nimo diha ang mga advantage and disadvantages. And then gitan-aw nimo kung asa ka mas kuan ato. Good evening, akong ikatambang ni Amor, mag-move on na lang siya. Sige lang ingon ana naman gyud ang live. Greet lang ko Bikoy family din sa Damilag. Yon. Dear Amor, ayaw padala sa issue. Kay dili man sila madatoan ng storya. Then move on na lang para dili muliki lang imong heart. Daghan pang boy para sa imo, ikaw lang gihapon ang magproblema anang sitwasyon na. So let him go, focus na lang sa imong self. Kensley di ay ni from Opal. Dear Amor, mahal ka ba ng lalaki? Ben Tony di ay ni. Mahal nga, sabi niya. Dear Amor, tana ma-okay na mo someday. Dear Amor, kung muulan, bayot ang pasanginlan, kung muinit, bayot ang pasanginlan. Dear Amor, kung muulan, bayot ang pasanginlan. Kung muinit, bayot ang initan. Pero kung way kwarta ang laki, bayot ang duulan, plang-plang. Ano ni? Bayot ang duulan. Pero kung way kwarta ang laki, bayot ang duulan. Plang-plang. May point ka, plang-plang. Jukiron ka. Pwede ka mag-boxer. Anyways, wala na tayong igong time, mga Emilia. It's 11 na. Salamat sa mga callers na ko. Kaganina, si John, si Keken, si Amor. Good evening sa tanan mga kuan B. Kitsa may nagbilar karon B, i-text inyong name B kay akong iingon. Sige, i-text na dahil diretso na. Napulo ra ka ba akong i-mention? Or sa makaya lang, agpas.
Salamat kayo sa inyong pag-uban-uban sa amo dani. Sa MOR. Ayan, Giovanni. Hi Giovanni, may pagpaminaw diha sa imo. Sunod na day ang Dear MOR ha. Katong Tagalog nga grabe nga drama nga makahila kang nga makakuba-kuba sa heart. Jasper Mahino, Nika, si Kensley, Nagbilar, si Charlene Bacongis, Chamerly of Talacag, Deeper Star, Patinyo, Neshelin. Uy, napakapas mo Neshelin, no? Neshelin, Dear MOR, sunod Maricar Tampepe. Carmen, yan. Sasha, Bulwa, Matapa. We got Aiko. Aiko. Jassy Yanez. Hello. Sapa. Chams Patag diha na. Naminaw ang Chams Patag. Sin mohapit ko diha. Na discount. Char lang. Sa pamanbe si Maymay. Uy, si Maymay. Nino di si Maymay sa PBB, ha? That's it. Dagan salamat sa inyong tanan mga pamilya. Wala na akong igong oras, be. Unsa man ni napamay ni Apas, be? Princess, Sofia, Raymond Drama, Ashley, Nonoy, Aliza Vallador, Jessie Miguela, Kenzo, Larly, Kenneth Carpio, Monica, Dayan, Apple from Camiguin. Sa paman, si Iko Bahian, Kenneth Joe. We got Angelica Atos Kugman, Dudong Bangkay, Odes, Clint Carpio, muna. JR, Monica, Dayan, muna ni. RJ, Tisay, and last na lang si Junjun, driver sa Himaglahi. Ayan. That's it. Dagan salamat sa inyong tanan. Salamat sa akong University, pero I think Wanted Palangga tayo bukas. Pangan kung anong mangyayari sa Wanted Palangga. Kani nga episode inyo ni madunggan sa YouTube channel Ponpon. Inyo siyang kuan dito para ma-replay ninyo, ha. Tomorrow na ako ma-upload. Murag na ako ma-upload tonight. Tomorrow siguro, ha. Salamat sa inyong tanan diha. Wala na akong igon time. This is Master Poppy. At kung wala ka naman mga day comment, wag ka nang kumoment. Bye for now mga kamamilya. Sa mga single ladies, single moms out there, taas mga kamot kayo mugisa ka sa inyong ilok, ben.